Sa atong salmo responsoryo, kita mitubag sa pag-ingon, moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Kada sa ulog nato santos na misa, ang pari mo ingon, kini ang misteryo sa atong pagtuo. Sa may ato itubag, si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. O sa pagbalik sa mao nga Ginoo sa Kristo, kay siya man ka mo'y maghukom diri kanato, nan ang mao nga Kristo hukman ta niya isip hari sa tanang mga hari. Mauna nga kada tapos dato sa atong liturhikanhon nga kalendaryo, ang pinaka-ultimate nga selebrasyon mao ang pag-ila nato nga si Kristo mao ang hari sa universo, hari sa tanang mga hari, nga sa katapusan tinuray nga si Kristo nagpakatao diri sa kalibutan, nagpakamatay, nagpakabanhaw, bisa kabalik kato sa langit. Pero ang realidad mao nga mubalik siya aron paghukom kanatong tanan. Pero ang pangutana, kanus aman kini siya moabot? Mauna nga sa atong unang pagbasa, di pa hinumduman ta ni San Pablo. Si San Pablo miingon, naghangyo ako kaninyo mga igsoon, ayaw kamo kahikugang. Dayon, ug kabalaka sa taho, ngang adlaw sa Ginoo miabot na. O sige ingon ni San Pablo, ayaw ninyo kinig tuuhi. Bisag ipasikan pa kini sa tagna o sa wali o sa sulat nga kuno gikan kanamo. Ayaw kamo panlimbong. Ang pinakaimportante nga atong mahimo samtang nagpaabot kita sa ikaduhang pag-ani ni Kristo, mao nga mangandam kita, magpreparar kita, paningkamutan nato nga ang atong mga binuhatan makapahimuot atubangan sa atong Ginoo, nga mamahimo kitang angay o matarong inig atubang na nato niya ugma pohon. Sa atong Ebanghelyo, angay ginatong pamalandungan, ang kinaiya biya yun nga atong paghuptad pag kinabuhi diri sa kalibutan. Kay si Kristo miingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Parisiyo. Nganong alaot man sila? Tungod kay mga tigpakaarong ingnon man sila. Si Kristo naghisgot mahitungod sa kanabang 10% o tithes o chismos nga naagid ni sa daang testamento, naagid ni sa ilahang balaod. O ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga Parisiyo, grabe kayo ang ilahang pagtuman niini nga maski wa gyud apil sa lista nga muhatag sila og 10%, ilahang iapil tanan. Ingon si Kristo, iapil maski mga lamas, mga hirbaybuina o anis o kaningan nga ilah kinigibuhat aron pagpataas sa ilahang kaugalingon, aron nga daygon sila sa mga tao nga manggihatagon kuno baya gyud sila o nagtuman sa unsay gisulat nga balaod sa ilang relihiyon. Mauna nga maski way apil, ilahang iapil aron nga mobilib ang mga tao nila nga sa katapusan ang pagadaygon
dili na ang Ginoo kundili ang ilahang kaugalingon. Og unsa may gisulti ni Kristo niining mga alaot, niining mga tigpakaron ingnon, si Kristo miingon nga importante man ang inyong gibuhat. Balaod nga sinulat, pero mas importante ang unsay balaod nga gisulat sa kasing-kasing. Kay si Kristo naghisgot man nga di gyud kalimtan ang pinakalabaw, pinakaimportante sa tanan, pananglitan, paghatag og hustisya, paghatag og kaluoy, og labi na sa pagkamatinud-anon, pagpangalagad sa atong Ginoo, paghigugma sa Ginoo, pagpangalagad, paghigugma sa atong mga kaigsuunan. Mga igsuon ko, si Kristo sa katapusang parte sa atong ebanghelyo, may pasupot na po siya sa pag-ingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo, mga o kamong mga Parisiyo, mga tigpakaaron ingnon kamo. Matod pa niya, gilinisan niyo ang gawas nga bahin sa iyong baso plato, apan ang sulod na puno sa mga sinakmit, sa panlupig o kahapog. O si Kristo miingon, mga Parisiyo nga buta, limpyuhi una ninyo ang sulod sa kupa o malimpyo usab ang gawas niini. Mga kaigsuunan ko, sa itong panahon karon, ganahan yun ta nga tanawon sa tao, sa mga tao nga gwapa ta, tusturaw ta, nindot ta og gisulog, nindot ta og sinina, kanang nindot kay itong panit, daghan kay itong ihid-hid sa atong naong, unsa para din no? Importante siguro na para nato, pero ang pinaka-importante sa atong Ginoo mao man ang unsay naasulod sa atong kasing-kasing. Mag-unsa wa na nindot kay tas sa tan-awon sa gawas, pero sa sulod esto kasing-kasing, anaa ang kalagot, anaa ang kahakog, anaa ang pagdumot, anaa ang pagkatigpakaaron ingnon, anaa ang tanan nga mga butang nga dili angay nga atong pagabuhaton, pagkahuptan nga dili makapahimuot sa atong Ginoo. Mauna nga paningkamutan nato ha, nga kun musimbata, mukalawat ta, inikabot nato sa ato, mapadayon ang Kristohanong nga kinaiya, muhatag ta sa panagdait, muhatag ta sa kalinaw, muhatag ta sa maayong pagtagad ngadto sa uban. Kay basin bayag mukalawat ta, may kita mo kanta, may kita mo tubag dire, inigawas nato, inikuli nato sa ato, magpamisti ta, no? Nga ang atong bakba, ratatat kayo, no? Nga pagipuas, mauna nga ang atong mga anak, atong bana o mga asawa, no? Matingala nga, di ka magkakasimbahan, pero maghihapoy kausaban, no? Nga mauna nga paningkamutan yun nato, ha? Nga unta, ang unsay pinaka-importante, dili di ay no, ang unsay mapakita nato sa gawas, kundi ang atong pinaka-importante, ang unsay naa sunod sa atong kasing-kasing. Kay kun magsugod ta, doon ay kausaban sunod sa atong kasing-kasing, nan, dili ta mamahimong tigpakaruning nun, o dili po ta mamahimong alaot, kundi unsa man, mamahimutan angay o matarong atubangan sa atong Ginoo o unsa may opposite sa pag-alaot. Unsa opposite sa pag-alaot? Mabulahan ta, no? O maobya gyud ni punto ni Kristo sa iyahang pagpadayag sa iyahang Sermon of the Mount nga mamahimutan bulahan. Sama sa tumahal nga Birhen Maria nga bulahan usab. O sama sa Tugis Kristo, matud pa ni Santa Isabel, bulahan ka sa mga ubay nga tanan, o bulahan ang bata nga imong gisabak, nga mao ang atong Ginoong